أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، حبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sama na inasitan usagiang iya ikapito ka episode giti katatanuitan ron na aya penutuntan usin agiang iya piano tuli ni Abu Bakar bin Abdullah al-Muzani. Piano tuli na agiang iya adna sakatawat tigil mana iya dato si ku Bani Israel. Agiang iya dato na tantud na mimbara dusa si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amalag na yang kutuwa dato miada to si ku Bani Israel na tantud na mimbara dusa ku Allah na sabab sa yang kutuwa si ku miyaw na amasa na aya ada to mga tao sang kutuwa masa na sutigtan wa kapraranggar. Amalag na katitidawa Nagiang kaya dato apad ko Bani Israel na miyagu ba to mga Muslim sa giyang kuto amasa. Amalag na giyu ba to mga Muslim agiyang kuto ay ngadiyan taman sa miyabiyagira na giyang kaya dato. Na so kaya biyagiran sa giyang kaya dato na natigiran na piyagu pakataniran wanto na ikidiyon natira na ayad na isik sa tanoron agiang kutoa ketaamian pia-pia agiang kutoa kasakitian. Naya kiyo pakatanggiran na magumbuel siran sa ndepulog siran sa upamana itagun. Oan, ndepulog siran sa itagun. Na dumia pulog siran sa itagun apamana suti kita no mimbelo ya lagi dumay to apalaw. Na inimbeliran sa lagi do saluyuta sa giyang kutua puruian na tiyo tuda nira na giyang kutua minitabutuda kayo. Huway, ama lagi na sutig tanua pira puganiran. Na pakaganta sudin sukiya kadga giyang kutua apoy na miyagdemad na giyang kutua dato agiyang kutua kayaw niyan. Huway. Nasokyag daman niya nun, nasabab po kababaloy niya na baradusa, na aya din yan di pananaluan na sumanga katuhanan niran. Okay. Langwan na kapikirian na mga katuhanan niran, na din yan di pananaluan. Tabang ya ko niyo sang kaya malag na, masusuak na kaya kamanuto na pirapugak wagyang kaya mga Muslim. Okay. Paganta sa giyang kutuwa, dinian din di kapagataat sa giyang kutuwa kaya wagyang kutuwa buntuan at tigu basatano tunan iba na inisiksa o nagyang kutuwa mga Muslim kamiya kada kapon nakagilangwan nagkapikirian na mga katuhanan niran na napatiluan niyan na did nakagiya kamanuto na mapunggulawla na bid miya lalago sa pamikiran niya nagyang kutuwa sutig tanwa fitrah yang kutuwa mauunay ro na paratiya ya aad na tituwa-tuwa na ayaw po katabang na magan sumagaan na miya kalalis miya kagira wala ilaha illallah ay malag na kya taluan yan suwallah sang kutuwa malag na kya tiya din yan di kapananaluy ko mga katuhanan niran na din na ba baniyan miya geda mabuad na miya kau maapanabang na ayar ya kya taluan yan na sutituwa-tuhan aso Allah subhanahu wa ta'ala na taman sa pamana giyang kutuwa ka sasara sibud na giyang kutuwa apoy ka sutig to na baniyang budi kakawas ya to na tantud na miya kaguro pamana tantud na miya nga limbaban si ku Allah subhanahu wa ta'ala at tinahikad ng kuna miya tang kada sakabu itituwa-tuhan na po katabang rakan. Away. Na sabab sa giyang kuto pa man na titud na sangat agiyang kuto akuan kaya tubat yan na kaya surindiran si Allah subhanahu wa ta'ala kaya bangunta kabasatan wa miyakaw tantang at gumurok na bid kagya ka manuto na
damatay na mini deba ka mabagrauran. Wai, mini deba ka giyang kuto mabagrauran na sasartaan pa na mabagrandu na miya mi punda wagi ang kuto apoy malag na miya tayagi ang kuto apoy nagu ini layo ga mabagrandu wagi ang kuto mga itago na kuwan tunan iba na pira pugo nagi ang kuto makadada ka po ng mga Muslim na napaaganta sututul so kaya orang yang sama begram ya dagi yang kutu apoy na miya katipu siya kyoto yang kutu ada to na miya katipu din yan di kapanalamatan sa Allah subhanahu wa ta'ala na miya laguid nagi yang kutu ada to paaganta na minyan tap sa yang kutu ingedian so kinan tap yang sa yang kutu ingedian na di dumadi yang kutu din yan di kapanalamatan si Allah subhanahu wa ta'ala na bidum yan mamasa sa mga tao tira na anto na miya suwa kay ni sa kayda to ami na nasala ka waya pakisabot ka kagi na suda to Tuhan mga Muslim agiyang kanan kaya ka manuto na pakisabot ka na bagyan ng mga katuhanan tano na ayam ya tiro agiyang kuto adato na tigyan na pakapanunutulan ako ni wadaan na piano tuli ang kina nagyang kuto miya suwa at tigyan na siya ko kaya gubatar katano mga Muslim miyada ka pa kuiran na napimbuntuan na kuira kagyuti inisik sa irarakan nagyang kuto tigyan man na iyakap sira sibid nagyang kuto apoy mikayaw na lawasak na nalawan na ka sa mga Tuhan tano na din na bun kagya ka manuto na pakasmbag na gudad na kagdamak na kuwan baad na panabangarakan nagito at tigyan man na ayam ya buro ka na suwallah titua Tuhan na kagya ka manuto nakatawan tano na natigin man na nagito at tigin man na isabab iman to na gidnik ya dulu na kurakano sa mendutano si ikwallah tubat tano kamata na miyaribat tano sangkot to kaya pangintuhan at tano kung mga pada mga katuhanan di tano irabu ketabangan ni giraman to kuan lagi do to miyukit tano sa sumpitan lagi datigin lagi ang kutamya suakan adi kundi pananalawan sa mga katuhanan tano na daba kirang kagya ka mano to napakasmbag da kagdama ka na po kauma apa na bang nasud na tigyan sukya guro ko ako si ikwallah subhanahu wa ta'ala asumyang ko pa kuro na tigyan man isa sangko papisang nabid miya kalibutan nga lang ito na miya ulog suuran na miya tayagi ang kuto apoy na gito tigyan man na isabab miya kaparateya ko sa mataan patutad aya pangintugan ng tanong na suwallah sa kaniyang buo ititua mabagar sa kaniyang buo ititua Tuhan sa kaniyang buo ititua kaya kamanoto na pakatabang kita no na nasukyan na gaw nagyang kuto pagtaw niyan natira na amay kabagyanan na namiuno ta kamer ka ay malag na palaytanod Muslim palaytanod tubat na inipun roon na mitubatan agyang kuto adato sa titua katubat na inunutan mambuagyang kuto ang mga pagtaw niyan sa malag na palayasiran din mitubat si Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsami kakuwatan niyo guna sa giyang kanan na makampata tutulan sang kanan na dato mitubat si Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kuto amalag na fadlu du'a amalag na sukalbihan o kapamangan ni si Allah subhanahu wa ta'ala na ditanwa ng pakalilipatan mapia antong na adin masakit tano mapia antong na adin yawid akal tano na beluin tano parangayan tano si itano paganaya di pagapasik Allah subhanahu wa ta'ala mapia pano paman na adin napipikiran tano kepa kaya makaugup si iku awid akal tano kalagi do pa mo mga ginawa itano o di na sa mga lulot tano o di na sa mga doktor dadaan tano pugunaan nagyang kuto kagya kamanutunan na kapupumangan ni tanok Allah subhanahu wa ta'ala kakagiya suwalla na gupun ayat tumabang si iku oripnian na did na kagya kamanuto na marganun pada penakakuasa na guna nagyang kutuwa anna Allah yaqbalu taubata minas sadiqina fi taubatihim ay malag na suwalla na amay katitukon na patubat na mapya anto na ununim yan dusang kasangkaya dunia na iprilar ka Allah subhanahu wa ta'ala ay malag na baka perilang kanyan oay ka madakala kiyang gulaw-ula anon si kumya nga una amasa
lagi-lagi ko tamya panutul pa na siko masaw Nabiula Musa alaihi salatu wassalam adna sakata wa mamaa siko suldu miya kawalopulu ragun dia ko kelipat na aya bua ulaulan yan na paled kambera dusa ko Allah subhanahu wa ta'ala na kaya sababan sa mito na sila na maging di paguran na nasumanga taw na sumiyon sila si Nabiula Musa at tira na Nabiula Musa miya pulang ataway miya pulang ang mga pangangayam nay miya totoo nga dalmay kaya malag na so tigtan miya gil ninyo di paguran na ino ka di pumangani ko Allah subhanahu wa ta'ala na sumusa na tigyan kumadakla taw at timutan usang kana na diserto pamamang ni tanok wala sa oran na nakagya ko matimusira na miya mga ni sira sa oran na miya ka nagsumusa sa katero at tinahay mo sa na andi manay kapaguran kano akasa sa ugang kano sa sakatawa mama aayabu pinggel bekyan nakamberadusa oay nanat miya kawida kalumusa tinaya Allah nanto na miya so agiang kaya pamana kadakdak lataw oay na paaganta sa tigu Allah ko Musa pananalo ka iprampay din sang kanan na mama sa ay pananalo ka na hey mama baradusa na awa ka sang kaya inged kakya binasaan na ka miyarambit ka agiyang kaya madaklataw nasukya pananalo Musa na mini sampay sa agiyang kutuwa mama agiyang kutuwa panawatuwag Musa na kagiya ko managyan na pigilay niya sumadaklataw o buod na peliyo na dia meliyo na tigin na benda kisak na iyang kaiyakwan mapipikiro mo sa humbugaw niyan sang kaiya madaklataw anak ni mararambit agiyang kaya madaklataw na sabab sa giyang kutuwa di niya kaketanggunga akaya sa bama pagilayla yung madaklataw sa kaniyang basagiyang kaya ilalabang adusa ay nubsa idi paguran na giyang kutuwa mama na miya kautan tang gumurok si kuwala hey Allah na asar ka dia kumakwa dia man sang kaya madaklataw na iman to na mitubat ako rakad sa titu ka tubat na sudun so ay malag na kaya guraw ka mamoto mitubat ko Allah subhanahu wa ta'ala na luminibot nga dunia na minidebak suran alam niyo man to nakagya kumuran na tigo mo sa ya Allah inwa miuran na debu milayak na kagya ka man to na luminyo sang kaya madaklataw na tigo wallahi Musa yang kuto mama na sunjuk yan na ganyan ko panawad-tawag ka na mitubat rakan gumiro ko din sa sangata kaguraw na malag na mitubat rakan na tigo mo sa abadi ka pa kaya makilalak wag yan ka na mama na tigo wallahi Musa si kusuldum niya kawalopulu ragun dia ko niyan dimberadusaan na dakang pakikilala ang kumadaklataw na naaya pang kagimitubat rakan ilan yung man ang kutakala ilimu Allah subhanahu wa ta'ala na did makilala umus agiyang kutuwa mama ino siran di paguran ni kakagiron minisabab nagu ino siran inuran ni kasabab ko kaya tubat yan giti sabab pa man na di tanop kaday saynam ko kapumang ni tanop sarila ko Allah di tanop kaday saynam sa kapumang ni tanop Allah sa tabang kamata-mata na swalla na tibangan tanon niyang kung mga awid akaltan padagkakwaru aguna tigo mga ulama na tira na istikhdamul qissati al-mu'athira fi ad-da'wati ila Allah wal wa'd ay malag na isa amapya pamana na pupakang gayaguna si ko mga taw si ko kita kandawa nagyang ko ta kapupunot tulas ang ko mga pipi at tutul ay malag na upamana kapakayaan na mga taw asem pa yan nakasiku Islam na masakit sa tangilayran ubang at tiro ay sa kanwa kaya mga baradusa mana ugina kepa kaya panunutulang kasi kumyangaw una ang mga tao mga baradusa kaya maalag na ngutakya pa katawbat takiran wala ka kepa kaya managya kyo ito natina po katawbat ako bisari okay na nakasaba pa no to sa amalag nakaturo yan agyang utama lagi dagyang kutuwa dato asya ko kaya panunutulan niyan sang kutuwa mga pagtaw niyan sang kutamiyang gulaula na miya kararadikiran no to natira na tubat tano o na mitubat sila na magingod okay na ayam muri-puri tigo mga ulama akakwasi ago na nagyang ko annahu qad yuhtada biqaumin bihidayati rajul o bihidayati rajul ay malag na kapakaya sa katawa mamana kasabapan sa katur umadaklataw ay malag na may kaso pupunampay si kuwagama
na mag-ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala nagu pakatataman-taman niya nagyang kutwa kapi akip sempay niyan si iku benar na nakapakaya kasabapan sa katuro o madaklataw mga bangsami mga pipiataw mga pagariyami mga babayami pangnintak wallah uwad mambuo mga karibatan tano na matubat tano sa di penakapakataling mo kapatay nagu panguyatan tano so mga bangsa tano si ku katubat si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Anin tak wallah balasan kanu niyan sa setano butegu sa diyang kaagiang kai makam patatutulan tano di tano di kapanutula ko mga tao amit taubat ami nga unan tano kakalo-kalo na papakakwat tano ron sandao wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.